journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga estudyante sa Davao del Sur naghandom og face-to-face nga klase sa classroom. Daghang sundalo sa North Cotabato nanguna sa anti-COVID-19 vaccination. Upat ka estudyante sa Caraga State University top-notcher sa Mining Engineering Board exams. Sa detalye sa atong mga balita, naharang sa joint checkpoint sa AFP ug PNP sa Bunawan District, Davao City, kagahapon Agosto 16, 2021 ang usa ka batan-on nga buot magpalusot og illegal nga droga. Giila sa mga otoridad ang naharang sa checkpoint nga si Carlo Dave Ulan Madeha, residente sa Bulong Subdivision, Kidapawan City. Subay sa report sa Task Force Davao, sakay ang suspect sa bus pasulod sa Davao City, dihang nasignitan kini og gibana-banaang 8 gramos nga marijuana nga hapit 1,000 ang kantidad. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, ang pagkasikop sa suspect nagpasabot nga nagbinantayong permi ang mga sundalo ug pulis sa ilang responsibilidad nga walay makalusot nga droga sa syudad. Gikustodiya na sa Bunawan Police Station sa Davao City ang dinakpan nga suspect. Nagkaengkwentro ang tropa sa 66th Infantry Battalion sa Philippine Army tali sa grupo sa New People's Army con NPA sa Sitio Mamakaw, Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro sa miaging adlaw nga miresulta sa pagkadiskubre sa daghang gamit sa mga rebelde. Milungtad sa tunga sa oras ang engkwentro apan walay gireport nga nainasamdan o namatay tali sa duha ka grupo. Pero nakarecover hinoon ang mga sundalo o mga bala sa 40mm grenade launcher, improvised explosive device, 200 rounds nga bala sa M16, rifle grenade, blasting cap, bugas, medical kits, ug mga subversibong dokumento sa NPA. Natigayon ang engkwentro dihang girespondihan sa mga sundalo ang report sa mga sibilyan nga naay mga armadong NPA sa lugar ug dinhisab nila na diskubrihan ang hideout sa mga rebelde. Samtang nakarecover sab ang tropa sa 66th IB og high-powered firearms sa NPA nga gitugan sa ilang dinakpan upat ka mga miyembro sa rebelde sa Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro. Mismo ang tropa sa 66th IB ug PNP ang miadto sa lugar kung asa gitaguan ang high-powered firearms nga M16 rifle. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Garbo sa Caraga State University ang upat nila ka mga estudyante nga top-notcher sa Mining Engineering Board exams ning bag-ulang. Usa nila ang top 1 nga nakakuha og 88.25%. Ani ang report. Gipasigarbo karon sa Caraga State University nga sa ilang eskwelahan gikan ang nahimong top 1 sa Mining Engineering Licensure Examinations nga gipahigayon didto sa Baguio City, Cebu City, Cotabato City ug Legazpi City niadtong Agosto 9, 2021. Sa 274 ka examinees, 206 ang mipasa. Sa examination result nga gipagawas sa Professional Regulations Commission niadtong Agosto 16, migawas nga si Andy Lianeta Makasait, graduate sa Caraga State University, ang nanguna og nakakuha og 88.25% og nahimong top-notchers sa nahisgutang board examinations. Gawas ni Andy Makasait, nag-top 6 usab si Manuel Gumasarong Jr., top 9 si Kent Forcadilla Pantulia, top 10 si Harvey Jason Sutana Contreras,
pulos mga graduates sa Caraga State University. Ang ubang top examinees gikan sa mga musunod nga mga tulunghaan. Gipasigarbo sa presidente sa Caraga State University nga ilang produkto ang nanguna sa board exam karong tuiga. Sa interview sa Newstime kang Dr. Anthony Pinaso, ang presidente sa Caraga State University, iyang gibutyag nga luyo sa pandemya naningkamot ang ilang mga estudyante nga mopasar ug gigasahan sila og upat ka top-notchers. On our side, ma'am, we're so happy about the result. Overwhelming kayo na out sa top 10, upat ka places ang naangkon sa Caraga State University mining students. Kunya, top 1 pag yun, no? Top 6, top 9, o top 10. So, grabe gid siya nga overwhelming nga kalipay o pagpasalamat sa Ginoo no, sa success of the students. Since the time nga na president ko in 2014, nakaproduce namin ma'am og 42 top notchers and 6 top 1 or first placers. Nakatabang ba sa mga top-notchers sa mining engineering exams nga nahimutang ang eskwelahan didto sa usa ka mining zone sa Caraga region? Yeah, very much ma'am. Especially so nga atong mga estudyante also gikan sa Caraga region, exposed na sila sa mining activities, and in fact some of them, even the top notchers, are within the mining communities of Caraga region. So makatabang po ang ilang exposures during their on-the-job training dito mismo sa mining operations. O before sa ilang OJT, daghan po na sila mga study tours o mine area visits nga ginahimo para ma-expose gid sila sa ilang future nga pa. Gikan niadtong nahimo siyang presidente sa CSU niadtong 2014 hangtod karon 42 ka graduates na sa CSU ang nahimong top-notchers. Ang mga nag-top-notchers gikan sa kursong mining engineering, geodetic engineering, agriculture and biosystems engineering, forestry ug education. Doon na ba'y special template ang ilang success? Giunsa nila pag-produce og mga top-notchers? I would like to believe na the faculty strength. Ang faculty namo ma'am, number 1, ang ikaduha nasa mi admission requirements and a strong retention policy. O ikatulo ang presence sa among state-of-the-art facilities. Alang sa mga estudyante nga nanggandam sa ilang board exams, ania ang tambag ni Dr. Pinaso kaninyo. Akong advice lang yun na they never lost hope, no? Despite sa difficulties sa online learning, padayon lang yun. Anyway, ang mga maestra po nato at mga magtuturo nag-allow man po ng mga adjustments in terms sa ilahang learning management system. So ang ato ang mga lessons, mga videos, o mga curricular materials ma-access raman sa anytime, anywhere na signal. And then ang ato ang mga synchronous classes i-schedule man na sa teacher unya maghatag man sila agreed schedule or time slot through sa ilang mga FB groups. So ma-monitor gyud. Ang ako lang di lang gyud ma-discourage. Go on lang gyud ani nga difficulties kay learning can still be of quality even in this new normal. Ang Caraga State University, usa ka universidad nga gipanagiyahan sa Republika sa Pilipinas. Kini natukod niadtong 1946 og nahimutang sa Butuan og karon duna na extension school sa lungsod sa Kabadbaran didto sa Caraga region. Tambag ni Dr. Anthony Pinaso sa mga estudyante, maningkamot aron ilang maabot ang ilang mga pangandoy. Kinahanglan nga duna kunoy self-confidence. Mag-concentrate samtang kamo nag-eskwela ug labaw sa tanan mag-ampo sa kahitasan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. Daghang sundalo sa North Cotabato ang nanguna sa vaccination sa probinsya nga programa sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Apil sa nagpabakuna ang tropa sa 72nd ug 39th IB ug paramilitary troops nga tinguha nga mamahimong ehemplo sa kampanya sa gobyerno sa vaccination kontra COVID-19.
Ani ang report ni Emily Rose Orteza. Kapin 2,000 kasundalo og mga miyembro sa auxiliary unit sa Philippine Armed Forces ang nabakunahan sa North Cotabato sulod sa upat ka adlaw nga vaccination operation. Ang programa kabahin sa paningkamot sa 10th Infantry Division nga nakabase sa Mawab, Davao del Norte nga maserbisyohan ng mga frontliners. Sakop sa 10th Infantry Division ang 72nd Infantry Battalion ug 39th IB nga nakabase sa mga lungsod sa Makilala, Arakan ug Magpet sa North Cotabato. Dili lang mga sundalo ug mga kafgu ang gibakunahan, lakip na usab ang ilang mga asawa aron mapaniguro nga luwas sila sa hulga sa coronavirus disease. Giserbisyohan ang mga nagpabakuna sa medical team nga reservist sa 10th Infantry Division nga gilangkuban nilang Dr. Krista Piñol Solis ug Cesar Condes ug mga volunteer nurses nga miyembro usab sa reservist group. Matod ni Lieutenant Colonel Ezra Balagtay, ang battalion commander sa 39th IB, gumikan sa aktibidad na bakunahan ng Tanan Army, kafgu, lakip na ang mga pamilya ni ini. Ma'am, actually, ini-schedule naman yung ating mga kasundaluhan para sa bakuna, being the frontliner, no? Sa ating mga komunidad. So, naka-immerse kasi yung ating mga barangay. So, ay sa mga barangay itong mga ating kasundaluhan. So, we really have also to prioritize yung vaccination nila upang sa gadon may pagpatuloy nila yung kanilang serbisyo sa mga komunidad na ating siniservisyohan. Gipaspasan na sa provincial government sa Cotabato Province ang ilang vaccination program aron maabot na niini ang herd immunity ug aron mapadali ang pagbangon sa ekonomiya sa nasud. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe! Og subay ni ini nga balita, makauban nato sa linya sa telepono si Lieutenant Colonel Ezra Balagtay, ang Battalion Commander sa 39th Infantry Battalion sa Philippine Army. Maayong gabi, Colonel Balagtay. Maayong gabi, Paul. Maayong gabi sa atong tigpaminaw o viewers sa atong programa. Colonel Balagtay, unsay tumong nato nganong gi-encourage nato ang mga sundalo nga magpabakuna? Well, kini Sir Paul, no, it's also our duty to contribute sa objective ng atong government to have an herd immunity. Secondly, ang atong kasundaluhan, we know for a fact na ang ating kasundaluhan are frontliners that they need also to be protected at hindi maging spreader of the virus that we are fighting for right now. Sa 39th IB, pila tanan kasundalo ang gibakunahan? Well, there are other soldiers na nabakunahan na sa mga previous na pagbabakuna, no? Yes. But right now, yung aming schedule for the past 3 days, nag-roll out tayo ng 2,300 na vaccines, but this is intended to the soldiers and also the kafgus. Apil gyapon diri ang mga dependents ng kasundaluhan o ang atong mga kafgu. Colonel Balagtay, pag ingon nimo dependence pamilya, apil ba ang parents pod somehow ingon ana? Kanang mga parents ug asawa ang atong kinikater sa atong pag-vaccine karon. Giapil ba kani mga adult na nga mga anak usab sa mga sundalo? Yes, especially kanang mga 18 and above naman ang atong di ba? Ang atong target for immunization. So ginaapil depending doon sa screening na kino-conduct before the conduct of vaccination. Apil ba ang dependence pod sa mga kafgu nato na bakunahan? Yes, but actually ang mga kafgu ang ating priority because mga dependents naman na kafgu ay also scheduled sa mga ibang health units na kung saan sila nakatira
But kumbaga, they are the third priority of our vaccination. Colonel Balagteg, yun sa nato pagpatuman sa sistema sa vaccination, dunay duty ang atuang mga sundalo, ang uban ning ini na ay operation nga ipahigayon sa bukid. Well, that is the reason why, Sir Paul, na tulo ka adlaw o upat ka adlaw ang atong schedule so that ma-schedule natin yung ating mga sundalo na hindi naman mako-compromise ang schedule of our security also. And we also thank yung mga reservists nato sa area ng North Cotabato na nag-volunteer in the conduct of vaccination, yung mga doctors and nurses natin, together with other reservists na nag-i-screen din sa ating mga kasunduluhan sa triads ng ginagawa before the vaccination. Colonel Balagtekin, sabay ga-organize ang AFP ba mismo o ang mga doktor pod sa mga sundalo ang nagturok ngadto sa ilahang mga kabaro? Yes, Paul, no. Ang program na to is under the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Army. So, yung vaccine na tinuturok ka ron is na channel sa Philippine Army, particularly ang 10th Infantry Division na binaba din sa ating batalyon. So, that is why it is intended for our soldiers and dependents and the auxiliaries. Klarohon na to, Colonel Balagteg, first dose o second dose ni siya? Well, this is the first dose ng ating bakuna sa ating mga kasunduluhan o kasgo. So far, karon bang adlaw ang katapusang adlaw or today's the first day sa vaccination? Well, wala na tayong vaccination, no? Supposedly scheduled for 4 days. But we were able to roll out yung 2,300 na vaccines. Okay, daghan kayong salamat, Lieutenant Colonel Isra Balagteg, ang Battalion Commander sa 39th IB. Maayong gabi, sir. Thank you very much, Paul. Maayong gabi. Mabuhay kayo. At tangi! Babaeng gituuhang dunay diferensya sa pangisip na diskubrihang patay o kumbento sa Madre na sunog atol sa pagtayog sa kusog nga linog. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nasunog ang kumbento sa mga Madre sa Oblates of Notre Dame sa Kidapawan City nga gikasubo pag-ayo sa kongregasyon. Nagpasalamat ang mga Madre kay walay naangin nga kinabuhi sa sunog nga naatol sa pagtayog sa kusog nga linog.
Ani ang report ni Lizelle Banga. Gikasubo sa mga miyembro sa kongregasyon sa Oblates of Notre Dame ang pagkasunog sa kombento sa mga madre niadtong Huwebes sa kadlawon Agosto 12. Nahitabo ang sunog pipila ka minuto. Human nahitabo ang magnitude 7.1 nga linog nga misentro sa kadagatang bahin sa Mati City, Davao Oriental. Hinoon, nagpasalamat ang mga madre kay walay kinabuhing nakalas sa maong sunog. Ang Oblates of Notre Dame Mission House o Women Ecological Sanctuary nahimutang sa Barangay Kalaisan dinhi sa Kidapawan City. Sa pagbisita sa Newsline Philippines sa nasunog nga kombento, akong nakita usa ka Biblia sa salug og milagrong wala gilamoy sa kalayo. Makita sab niini ang usa ka bersikulo sa Biblia. Sa pagkiginabi sa usa ka source, gisaysay niini ang nahimong milagro sa dihag nahitabo ang sunog. Saysay niini, hinano kuno ang tulog sa 4 ka madre og 20 ka mga bata sa compound sa dihang nahitabo ang sunog og swerte na lang nga wala nakaabot ang kalayo kung asa ang ilang tuluganan o gani paspas matud pa ang nahitabong sunog. Matod sa akong kaistorya, apil sa nasunog ang dakong kantidad sa kwarta nga pondo sa mga madre nga dito nahimutang sa ilang opisina. Base sa report sa Bureau of Fire sa Kidapawan City, mukabat sa 700,000 pesos ang gibana-banang danyo sa nahitabong sunog ug usa sa mga nakitang posibleng hinungdan niini mao ang electrical circuit o ang linya sa kuryente sa maong kumbento. Regarding sa investigation katong sunog sa Kalaisan, 12 August sa kadlawon, so ongoing pa nga tong investigation sa hinungdan sa sunog. Sa among nakita ang estimated damage nato around 700,000 more or less. Sa karon pinatanaw pa nato unsa jud ang real cause sa sunog. Katong kumbento is made of combination siya, pero mostly light material siya, so light materials dali jud sa mukalat ang layo. So seconds lang. So mukalat na ang kalayo dayon. Dugang ni Albarake nga kasagarang partition sa kumbento, hinimo sa kahoy hinungdan nga daling mikuyanap ang kalayo. Natukod ang chapel ni adtong tuig 2004 ug tungod sa suporta sa komunidad, midako ang struktura. Padayon nga nagapangalap og suporta ang OND aron daling mabalik ang building aron ilang mapadayon ang ilang misyon. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Giandam na sa Department of Education kon DepEd ang bonus alang sa mga magtutudlo human giaprubahan sa Malacañang ang pondo alang niini nga gilauman ng madawat isip pahalipay sa pagsaulog sa World Teachers Day. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gikalipay sa mga magtutudlo sa Digo City Central Elementary School ang pag-aproba ni Presidente Rodrigo Duterte sa dugang bonus alang kanila. Gianunsyo sa palasyo nga gipirmahan na sa presidente ang pag-release sa 910 million pesos nga pondo nga mao'y kuhaan sa tag-1,000 nga bonus sa mga magtutudlo sa tibuok Pilipinas o ipang-apod-apod atol sa pagsaulog sa World Teachers Day karong Oktubre 5. Ang pagpagawa sa pondo subay sa DepEd Memorandum Order No. 29 Series of 2020 nga giduso ni Education Secretary Leonor Briones. Kini ang nahimong basihan sa palasyo sa paghatag og bonus sa mga magtutudlo atol sa kasaulugan sa World Teachers Day incentives. Wala magdahom si Grade 1 teacher Jinky Arilia nga mahatagan sila og dugang pahalipay. Ako juga siyang katabang sir kay mag-celebrate man jud mi anang Teachers Day sir. May na lang sir nami magamit. Lahi man po namong sweldo sir, lahi mo po gamitan ato sir. Kani siya, focus yun siya sa ang budget ana sir payo sa Teachers Day para kumpleto jud ang kalipay sa mga maestra. Alang kang teacher Shamel, unexpected ang bonus sa mga maestra. Para sa ko ang 1,000, banding sa ko mga kaubang mga maestra, pangapi, ug nay sobra ipamugas. Dako na siya tabang sa mua, bisan tuod nga 1,000 lang. Pero makahappy na. Alang kang teacher Jeneline, ang kwarta iya kunong gastuhon alang sa iyang pamilya. Kana sir, ako adyo nang i-celebrate ang ako pagka-maestra, no? Mo nang thankful gihapon maybe sa gamay ng 1,000 pero dako na po na siya nga impact or mahatag sa amuan nga maestra. Nang hinaot si Elisel Adam, ang assistant school principal nga kada tuig na silang hatagan og bonus. Di pa'y kaayo mi, unta lang magampo mi nga
sa sunod tuig dili na siya 1,000, 3,000 na siya. No, kay dili jud kabayran og 1,000 ang gibuhat sa mga maestra. Aminado ang mga magtutudlo nga lisod ang ilang trabaho ning panahon sa pandemya tungod kay naanad sila og face-to-face class og dakong adjustment ang bagong sistema sa pagtudlo. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Nadiskubrihang patay sa mga residente ang usa ka babae sa usa ka lake sa Surigao del Norte nga wala nay kinabuhi. Subayunon pa kung nganong namatay ang babae sanglit wala kini nakitang samad ug bunog sa lawas. Ani ang report ni Leo Febra. Patay na sa dihang nadiskubrihan ang 26 anyos nga babae bandang alas 6:30 kaganinang buntag didto sa baybayon sa Mainit Lake, Purok Arayat, Barangay Matinaw, Mainit, Surigao del Norte. Giila sa pulis ang biktima nga si Alin Biluan, 34 anyos, residente sa Barangay Tulingon, Mainit, Surigao del Norte. Naglutaw na sa dagat ang biktima sa dihang nakita sa mga otoridad. Sumala pa sa mga residente, adunay diferensya sa pangisip ang biktima. Padayon pa ang investigasyon sa Surigao del Norte, PNP ang insidente. Aron sayron ang hinungdan sa kamatayon sa biktima ug aron mahibaw-an ang motibo sa krimen. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Buot na karon sa mga estudyante sa Davao del Sur ang face-to-face nga klase nga nasa classroom karong school year 2021-2022 kay para nila dako kayo ang kalahian kung adunay maestra nga motimon sa ilang pagtuon. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Ang giwan magud sir, mo ani lang daw ko dire kay dire na lang ko magpa-enroll. Bisan pa man gidawat na sa mga tao ang gitawag nga Age of Digitalization, naghandom gyapon ang mga estudyante sa usa ka face-to-face nga classroom kay mas daghan kuno sila og matunan. Sa Digo City, nagmuntar na og online enrollment ang Digo City National High School kun DCNHS. Aron dili na personal nga moadto ang mga estudyante og ginikanan sa ilang tunghaan. Apan makita sa panagway sa estudyanteng si John Ray Balulot nga naghinam-hinam gyapon kini og usa ka face-to-face class. Lahi ra kuno ang klase sa sulod sa classroom ug lahi usab ang interaction. Ang modular manggod kani siya kanang dito lang ka sa balay murag focus ang jud ani sa mga modular. Focus lang ka kaysa sa kuan sa face-to-face, dahil sa face-to-face kay kailangan imujog i-focus imong utak para sa maestra para makasabot ka. And then ang modular kailangan pa sa mag-research pag dili ka makabalo. Alang sa usa ka inahan, mas daghan kuno og matun-an ang iyang anak kung anaa sa tubangan ang iyang maestra samtang nagaklase. Mas okay man pud sa kung face-to-face ta karon kay mga bata para daghang katunan. Kay sa pandemic man gud karon daghang gud pud cases ron wala karon nga dili sa tab ka kuan o kuan face to face kay tungod sa atwang pandemic. Aron masigurong ma-enroll sa 30 anyos nga si Arjen Riquizo ang iyang anak nga si Angel Joyce nga motungha og grade 7 sa DCNHS. Gikuyugan niya kini atol sa ikaduhang adlaw sa enrollment period kagadahang buntag, Martes, Agosto 17, 2021. Si Angel Joyce mo-transfer sa DCNHS gikan sa Pedro Garcia National High School sa Barangay Punta Biao sa Digo City apan sumala sa iyang inahan nga mas nindot na unta nga mahibalik ang face-to-face nga klase. Ang kalainan jud sir, mas nindot magitong face-to-face sir. Kay mas makakatuon jud ang mga bata kaysa karon na murag kulang jud kay sir. Kulang jud kay murag ang mama raman jud tanan magkuan sir. O mag-assist man ta sa mga bata padili jud tanan sir. Sumala ni Erlin Manait, staff sa eskwelahan. Dili na kinahanglang moadto pa mga estudyante o ginikanan kay online na ang ilang enrollment. So first sir, kung mag-enroll sila online, na may link nga gi-post ang ang guidance or sa page. Dito lang sila, i-click lang nila tong link. Then kung maka-enroll na sila dito, no need na nga moanhi pa sila sa school para mag-fill up og enrollment form. Okay na tong nasa online sir. Enroll na sila ato sir. Para di sila mag-issue. Para dili na kinahanglan nga moanhi pa sila diri, dili na sila mahago pag anhi, then makalikay na pud sa crowded nga mga tao. Sa miaging tuig, mukabat sa kapin 10,000 ang mga estudyante sa eskwelahan o sa kasamtangan, anaa pa lang sa kapin 300 ang mga na-enroll sa nagapadayong enrollment period nga matapos sa September 13, 2021. Bisan o wala pagitugtan ang face-to-face nga klase, naglaom ang mga magtutudlo nga madungagan pa ang mga mo-enroll karong tuiga tungod kay daghang mga batanon ang gustong mutungha aron makabaton og saktong edukasyon, taliwa sa giatubang hagit sa pandemya. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe.
naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!